Grabe ang scorching heat. Kabot lang. May kagabot lang ni. Yo, may ngabot sa tanan mga ga. Another day, another life. Sa tanan. Karon kay labor ako. Bitaw karon kay adoon na tong ruta atong ganahan ato no. Katong dito sa Panas, sa Sukon. Wala pa kita na tumadto. Karon ato tong adtoon ug suway. Ug makaya ba to na to tayon. So karon ako rang isa, solo ride ko. Kaya ako rang isa. Bitaw gilaay ko sa balay no kay medyo labad-labad ako ngunya. Kapoy man si higda. Kapoy sa mo trabaho sa balay. Magbike ta. Atong tiwasan atong kakapoy. Ubanay ko ninyo sa ato ang bike adventure karon. Nya. Ato na ta. Let's go. Atong ruta karon mga ga kay sagka gyapon tag Tabayho. Lugsong tag Sukon, sagka tag Panas. Kapoy man day magbike nga maliligo. Terus paring dano, kada bike na mo sa una di siya maligo. Kapoy man day ni pre di maligo magbike pre. Pero ikaw murag energetic way ka sa unang panahon. Siguro lahi lang gid ka na lang tao. Pareha nang naanad ka nga na siya pero niya. Kaya siya gawa. Nata sa exciting na part mga ga. Kapuya gani sa kauna dire. Oh. Nalampos na to ang cruising mga ga. Pwesto gamay. And we're back on track mga ga. Lugso na ta padong Sukon. Tips if magbike-bike mo. Makita yan yung inana. Na mga dog style ya. Dogi. Minor jud mo. Basta unsa pa yung sakyan, motor or bike, kung sakyanan okay ra di mo minor. Hindi mo matumba. Pero magbike ganay mo or magmotor, minor gid mo kay para iwas luka pa. Nanako og barangay Sukon mga ga. Na falling ko. Falling in love. Okay. So ganahan mo manginhas no. Hilig mo magpadagat, manginhas, ari mo panginhas dire. Ingon sila daghang kuno nig isda dire or mga kanang kinason, swaki baron. Masa mga seafoods daghan dire sa Sukon. Pero okay ba og tinuod ba kay di mo ko manginhas. Init-init nga hangin ba. Sa wala lang damha mga ga ana ta dire sa intersection no. Kani padong barangay Nailon, kani sagka taog Panas. Grabe ang scorching heat. Ma-dehydrate ang gani. Kuya nga magpunyo bisaya kitag naong. Ganiha mga ga, pagikan ako semua. Labad-labad ako mo. Magbike ko kay nagtuo ko magbike ko. Mawala ang labad sa akong ulo. Tinuod siya nawala gid kay di naman siya labad-labad. Labad na gid siya. Kay no. Kaputlo na lang kadina. Na putol hapit. Lunon siya. Ini siya pareha ni masumpay pa. Ni katunga na lang. Problema ni layo kay shop dire. Yan na gusto nga tunga sa Panas. Tinuod mo ingon pre nga malingaw ta dire ug sagka-sagka no. Pero ambot lang ug malingaw pa ba ko na ni pre dano. Kay wala na may tiwasuno naman ang kadina. Ay, so kung bato no. Kaysa magunaw sa ko. Ping. Nga panahon mga ga. Di lang tamo tiwas sagka dito. Kaya mo tiwas sagka sigurado may maputol ni. Tumungadto na lang tag lugsong balik. Laos taog Nailon, Gairan. Hopefully makaabot pa na yung karina dito sa shop. Ato lang sinipayo. Sa tanan nga mga bikers no. Mas okay pa og kita may maguba sa rides. Di lang atong bike kay kapuyag yung magduot. So far so good o pag siya naputol mga garo. Ini lang ba? Ay lagi kaputol. Paabtal og shop. Manamang tagdulhog. Lakaw na pod. Gamay na lang kuwang mga ga. Maabot ako sa shop. Gamay lang dyan mga ga. Mga 16 na lang gatindak. Shop na. Kaabot lang. May kag-abot lang ni. Abot lang. Yes. Kaabot yun mga ga. Abli ba karon? Abli. Ang problema. Wala tayo dang kwarta. Ato na sabay kang yung gol. Makautang ba ta? Gol. May hapon gol. Nakay-chinling da gol. Sagkagog Panas. Ano gusto nga tunga?
Ah, hapit ko maputol dito gani kay wala gyud siya maputol. Gamay lang dyan kay kuwang. Pila kay nakol? Pwede balik ako og mang bayan. Sige lang, okay lang. Okay lang. Okay nakol? Ah, Ako lang balik og mang wala. sige lang. Ikaw lamat ikaw. Ah, sige lang. Inana na basta buutan ta nga pagkabata. Nya bagatag naong makangyo kita. Atong nga ruta basta sunod lang to doon. O to pagkakaron. Uli na lang sa ta. Kay murag medyo kapoy naman sad nya. Butong pud. Kapitado lang mama. Nung itatags na agad. Murag medyo di malas ron mga gano. Kay kuwas lang si mama diri sa bus stop. Kay ngano man nakaingon ko wala sila diri. Wala man tricycle nila. Lakaw ko sila. So umari din mo bus stop no. Nya ganahan mo palitogan ng mga makaon-kaon sa mubiyahe mo pud mo syudad. Palit mo pintos, mani, itlog, banana chips. Palit mo sa ilang mama ug kang tatay. Kalira niya mailan kay si tatay. Upaw, mubo nga pihing ang ulo nga itong-tunggoy dire. Kanang komedyante. Mao na siya. Uli na ko mga ga. So hapit na matapos ang tuig no. Nakunahon na ako nga daghan pa man ko gruta nga ganahan unta adtuon nga wala na ko naadto kay tungod nahunong may og bike-bike. Mao to. Nakunahon na ako nga before matapos ang tuig katong mga rutaha ako siyang adtuon no. Palag ako rang isa kung adtuon tong mga ruta nga ganahan akong adtuon. So mainta matuman to ako adto tanan akong ruta niya. Ubani ko ninyo sa ako ang mga bike adventure mga gano. So naot ko nga magpabilin mo sa pagsuporta niya. Palihog ko ninyo like, share, and follow. Hanggang sa sunod di kayon. Kita-kita tayo balik. Ganoy TV, Anoy out. See you!